Gibutihan ni Konsehal Lorenzo Villafuerte, ang chairperson sa Committee on Social Services, nga mikabat na sa 5,728 ka kaso sa bullying ang natala sa Davao City na adtong 2025. Base sa datos sa Teen Center nga naglangkob sa 2,336 ka kaso alang sa mga lalaki ug 3,392 sa mga babae. Lakip na ang mga estudyante og out of school youth, diin na 14 anyos pa ubos mo'y adunay pinakadagang natala nga kaso. So to 2025, ang total number of cases nato sa male na mga nabully is around sa teen center niya, sa mga nadulo sa teen center is around 2,336. For female, around 3,392. And ang which is nakakorelate po sa Tacloban gamay, ang pinakadagang cases kato mga 14 and below. Matod pa ni Villafuerte, padayon nga gasaka ang bullying cases og daghan gihapon ang mga kaso nga wala ma-report. Gani aduna sad pipila ka mga eskwelahan nga ginasikreto ang mga insidente sa bullying aron dili madaot ang ilang reputasyon. Tungod niini, plano sa konsehal nga irekomenda kang Mayor Sebastian Duterte ang pag-convene sa Anti-Bullying Council aron mapalikon ang implementasyon sa Anti-Bullying Ordinance. Gani gilauman sab niyang mohuman ang implementing rules and regulations kun IIR sa ordinansa sa dili pa ang Bullying Prevention Month sa Oktubre, uban sa mas dako nga information drive sa mga eskwelahan og pagdasig sa mga establishmento nga moadap usab og anti-bullying policy sa ilang mga trabahoan. I plan to present this to Mayor Baste if he thinks that we need to convene the Anti-Bullying Council so that we can properly implement the ordinance. Anyways, we have the upcoming Bullying Prevention Month in October, so maybe we can have more information drive on regarding anti-bullying measures. Samtang, base sa datos gikan Enero hangtod Mayo 2026, nakatalaan na og 98 ka kaso sa bullying alang sa mga lalaki, 201 sa mga babae, ug kini nagpakita og hinay nga pagsaka kung itandi sa datos sa 2025, ug gilauman nilang magpadayo na moong paghinay niini, pinaagi sa mas lig-on nga implementasyon sa anti-bullying programs sa syudad. So 2026, as of May, 98 ang sa male and 201 ang sa female. And again, ang trend gihapon katong mga 14 and below gihapon ang pinakadagang cases. So, murag ni gamay siya nang tanaw na to kay it's already murag half na sa year ang nilabay niya, gamay siya compared sa niagil. Tama, continue na. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man, Will Duran at Tatak, RMN.